Karon daw ang gisaulog ang pagkamartir ni Juan. No? Si Juan gawas nga siya nagbunyag ni Kristo, siya usab isog nga misulti bato kang Herodes. Usa man sila ni Herodes pangabit, no? Iyang giasawa, iyang gipuyo ang asawa sa igsuon. No, grabe, no? Murag iyang giunay ang asawa sa igsuon. So, tuo ko nga bisan karon gali nay mahitabo niini, unayon ng anak, unayon ni agaw, unayon ng asawa o bana, no? Muna si Juan o sa ka model nga nihubo sa daotang pagkatao ni Herodes, nihubo haron siya masakpan. Apan mao lagi na gipatay gyapon si Juan magbubunyag. Si Herodes bisag usaon tog sulti, wala gi siya makiikya sa silos Ginoo. Nagkasala gyapon siya bisa iya pa pinangga si Juan, mao pagpungkot sa ulo ni Juan. Busa maiso na Kristo atong timan-an nga di ta mahadlok nga musulti mutambag sa mga taong labi na sa sala nga adultery, no? Sa sala nga pagpanapaw. Usa kini makauuwaw nga binuhatan sa pamilya. Palig maninog.